Ang sayaw sa mga Cebu dancing inmates naghatag og kausaban sa Panan-aw sa katawhan sa ilang sitwasyon. Mausab kini ang naghatod og kausaban mismo sa mga PDL sa pagpadayon sa ilang pangandoy bisan na naa sila sud o luyos sa rihas nga usa ka adlaw mahimo silang hingpit nga gawas nun. Anay kaduhang hugna sa RTV Presents Sayaw sa Kausaban. Disiplina sa kaugalingon ang ilang gihuptan aron magdungan ang kumpas sa ilang mga tiil ug kamot. Bisan sa ilang kadaghan nahimo nilang dungan ang ilang pagsayaw. Kini pinaagi sa pagtimon sa ilang busyo nga silimwel. Hilumon apan naum nga pagkatao. Dakong hakit alang kaniya ang pagpasunod sa mga kaubang binilanggo. Apan pinaagi siyang determinasyon na himo niya ang tahas nga gihatag kaniya sa mga tagdumala usab sa CPDRC. Sa wala pa ko mahimong leader dire, naa na ang sayaw. Apan sa ako na nahimong leader, ako pag gipahugtan ang maong sayaw. Kung dunay masipyat usa, damay ang tanan linya. Ako hatagan ako parusa. Human sa pipila ka tuig ang pag-istar sa pinanguan, sa katapusan, mulaya na si Limuel. Sunod simana, hingpit na niyang maangkon ang iyang kagawasan. Bubiya man siya apan magpabilin ang iyahang natampo sa sayaw, sa kausaban o sa maayong dagan sa bilangguan. Di ba lisod sila i-manage? Pilmiro, dunay mo sungag tungod sa pagdumalan ako pagkampanya sa nga mao ang ginadili nga dugas nga mawagtang yun. Grasya sa Ginoo sukat paglingkod nako, wala na jud droga nga nakuha sa mga greyhound nga gibanghimo. Sukwahi kaniadto nga nag-hire og outsider choreographer ang CPDRC. Karon, insider na o mga binilanggo nga mahiligon sa sayaw ang nagtudlo kanila. Organic dance move ang tawag niini nga gitumong aron dili malawgaw kuno ang gisunod nga sistema sa mga PDL. Sa permiro, pagtanon ako, disdanan ko pero malubilo na ako kaubarang binilanggo. Dini sayo naman, pasabton lang, solo sa dayon. Disiplina lang yun na matapok ni tanan na hatag mi sa steaming. Maoro na mong gibangayo diri sa pagrespeto sa tugulingon. Nya dali ra sila tawgon og timpon ting practice. Gipasabot sa tagdumala sa CPDRC nga dili na basta-basta ang pagpasundayag sa mga inmates aron lang musikat kung dili gihimo nila kini tungod og alang sa ilang personal nga kalambuan. Pure rehabilitation nga activity para nila. Gipaniguro sa CPDRC management nga mahatagan sa makatao nga pagdagan ang mga PDL pinaagi sa paghatag og kahigayonan nga mulambo ang ilang katakos dili lang sa pagsayaw kundi sa bisan unsa nga kinabuhi ug panginabuhi nga ilahang sudlan. Samtang gustong ipakita gyud nila ang ilang naong aron mailhan kuno sa ilang mga pagpanimbaya sa ilahang mahal sa kinabuhi. Oy, ang akong asawa des laya day nga pinaoto ko nga dalawon ko niyo dire. Nanambok na taon ko. Oh. Ako sa yung asawa, si Irene, ug ako igsoon nga si Inday. Good luck ninyo diha tanan. May mulawas yan ninyo tanan. Ako mga sa akong asawa, sa akong mga bata, sa akong mama. Careful na perpiti sa lakaw, kaya hindi ka sila pagdalag payong, gungguang na baka. Kauban si John Sulod, ako si Alan Domingo. Kini ang among short look.